Aw kan ni kumbati ni mauning motora katunay nga ibaligya daw ni Dudong Jomar kang gustoyo. Lami na. Sige, aron ba to? Pila na? 100,000 na? Oh, 100,000. Ikot na. 100,000 sa loob. Wa pa misugot ang tagiya. Ano? Mark! Sige na. Ikon. Gipalit ni 100,000. Di lang ako masawat. Ang gusto na ako 200,000. Ayaw ko to. Ayaw. 200,000? 200,000. Ari ka to na yun. Amot, naabay mo palit yun 200,000 ka to na yun. Kung ba rin sa mga Mad Max mo? Accessories na makaraan kayo. Ha? Sina, amo nakaraan sa Rose na mga accessories niya. Ano picture na yun? Sige na, ikaw mo pa din 200,000 kaya dato niya Ari ka to na yun. Mali na, may balik ka kang bustoyo. Ari tagiya ka to na yun. 200,000 Ang gusto na ako mapalit sina si Bustoyo. Di na may balik ka sa lain. Ay, luto video yung picture lang basa ako ba. Gani. Ari ka to na yun. Basi, amin yung buyer ka to na yun. May edit ka ni Melmer. Palo pa rin Melmer. Mga katunay. Edit na Mga katunay, 200,000 siguro ni. Maring tagiya. Ang butang yan. Palo pa rin dahil yun. Palo pa rin mo. Kung mulupat ni katunay, palitan din na mo. Pero magka 150 daog na. 200,000. 200,000 guys. Accessories na, karaan kayo na. Ari ka to na yun. Karaan ni nga sakyan ni Batman. Ang buta yan eh. Ipatimbang na rin sa... Ayaw. Ayun. Yun eh. Bustoyo ang gusto sa tagi sa Bustoyo. Bustoyo mo palit oh. Ay ang gusto sa tagi sa Bustoyo kita mo palit. Sige na, Mark, naman, hindi nyo pa ito 200,000. Magkari ka Manila. Amo din yung Oh, bustoyo. sige. Nang gusto sa tagi sa mo palit sa Bustoyo basi. Kaya ni Bustoyo palit tulad gid yan oh. Basta kay boba di kwarta. Ari ka to na yun. Ang gusto sa tagi ay Mali patimbang sa Fernan. ayaw ko. Ayaw. Palupad ba? Palupad rin mong motor kasi. Sakay mat. Entra ni sa Kwan. Opening Santa Cruz Elmer. Sakay ba, sakay? Sigara ka, yoy. Tagsado kayo, no? Ari ka to na yun. Nani tawag sila? Tawag sila? Kanina ni Batman itong saya. Ari ka to na yun. Marag tabanog, may gaong ba? To na yun. Matara pag palma. Iparapol na yung katunay. First ball ba? Ambot ka katunay, naabay mo palit katunay. Pero sa labing matuod katunay, nagpasiya o rami katunay ha.